Dabihang daghan na sa mga nalibog mga igsoon ba mahitungod aning itudlo sa simbahang Katoliko. Nagara nga isyu nga makapabungog kayo na itong madungog mahitungod aning isutanan sa larawan. Matod pa nila kita kunong Katoliko nagsimba og larawan. Nagsimba ba? Ato nang isgutan. Kung atong basahon niya sa Biblia, ang may nagibasihan, Exodo Kapitulo 20, versikulo 4 ngadto sa 5. Mabasa na to diyan ang Ginoo niingon, ayaw ko mapagkulit sa bisan unsang larawan, sa dagway sa lalaki ug sa babaye, kay ako ang Dios nga bughuan og silutan ko kamo. So, kanang maong teksto mga igsoon, wala ta mosupak kana Katoliko. Klaro na to na. Pero ang nakalahi sa ato, tungod kay nasabtan na to ang unsay idols. Ayaw ka mo pagsimbag Diyos. Idols na siya. Nga, para nga matagan na to og igo gyud nga rason aron dili ta maglibog. Unsa magining idols? Kung mag-isgot ta og idols, naa ba na sa Biblia? O gihinganlan ba gyud nang mga larawana? Kay dili ba na ibawal sa Ginoo o wa gyud na mag-exist sa ilang panahon. So para klaro, atong ilahi ang larawan sa mga idols or mga Diyos-Diyos atong hinganlan. Kinsa maning gipaila sa Biblia ang mga Diyos-Diyos. Atong i-explicar ngayon. Number 1, kini si Dagon. Haman na mabasa diha sa unang Samuel Kapitulo 5, versikulo 7. Check na to na. So, Diyos-Diyos na siya. Na sila gilang nga Diyos. O kanang ng Diyos nila mo na giigon sa mga Israelita Diyos-Diyos. O mo na gipasabot sa Exodo Kapitulo 20. Sa paman, kini si Bil og si Nibo. Pamingalan tani para dili ta maglibog. Mangutana ta, si Bil og si Nibo na bas Katoliko. Tubag. Kung gusto kin mo nga musulti tinuod, di mo kasulti no. Pero ang tubag ana wala na sa Katoliko. Haman na mabasa nasa unang Hari Kapitulo 11, versikulo 33. Basahan niyo na. Kini si Astaroth or Astarte. Nga mo ni siya gisimba sa mga taga Sidon. So mo nang gingon dito sa Exodong, ayaw ka mo pagsimba. Ngano man, dili maingon ang Ginoo ayaw pagsimba kung wa pay nagsimba ana. So aron masayran nato kinsa gisimba, nga mo gipahimangnuan nagpahimangno atong Ginoo di maawat nila kay sila gisimba ana dili pa waton ng Israelita, kay lahi sila nila katawhan sila sa Dios. Mo na yung mga taga Sidon. Klaro, singalan silang Diyos, si Astarte or si Astaroth. Asa mabasa? Alagay po sa unang Hari 11:33. Kinsa pa man? Si Malok. Og si Baal. Wala sila yung mga Diyos sa taga Amumihanon. Di gyapon Israelita, pero na sila Diyos. Okay? So mo na mga Diyos. Pangutana, naban na sa Katoliko, masimbahan. Ini ang akong gipanghinganlan nga mga Diyos si Astaroth, si Nibo, si Dagon, og si Kamos, og si Malok. O mabasa na sa unang Hari 11:33. So klaro na siya, mo na Diyos. Karon kasabot kung si Diyos o si Santos, karon sunod na ng Santos. Kumana na yung mga Diyos ng pingalan sunod na Santos. Kanang giila nga Diyos sila ang tugon. Niabot paghapon na siya nga pag-practice sa mga dili Kristiyanos, dili mga sakop sa Diyo, mga pagano gyapon nga nasod. Bisan pas panahon sa mga apostoles. Diha sa Buhat Kapitulo 7:43, simba gyapon si Malok. Mana gisgutan sa unang Hari 11:33 nga giila ng Dios taga Amumihanon. Pero pag-abot na San Pablo, napagyapon na siya nga Diyos. Dili na. O kinsa man, si Ripan. Unsa may gingon dito, ayaw ko mapagsimba sa bisan unsang larawan, sa binuhat sa ilalom syuta o sa langit. Kinsa man ni si Ripan, mo ni sila Diyos nga bituon. Asa mabasa? Nasa unang Buhat 7:43. So, klaro na, nga kanang gisgutan sa Exodo nga mabinuhat sa langit ug sa yuta, ilalom sa yuta, klaro na nga sa langit mo ning bituon nga si Ripan. Diri sa yuta, muna silang Kamos, silang Nibo. Diha sa Buhat 14:12, sa diha nagsangyaw si San Pablo didto sa mga dili Hudiyo, ay sila dito mas nagsangyaw sa mga Hintil, mga pagano ba. Pagkadungog sa mga pagano sa ilang wali, si San Pablo og si Bernabe gitawag nila og Diyos nga tigpamaba.
O kinsay ngalan sa ilang Dios nga tigpamaba nga ilang gibutang sa templo? Si Zeus. So kung naay magsasangyaw sa ilang panahon nga maayo gyud kay musulti may tungod sa relihiyon para nila Dios na amo na dili ta mag-inana. Ano maklaro na to ni. Yan sa may sumpayan ni si San Pablo gibadlong niya mga tawhanan ni. Okay? So diyan mo makita nga ang practice sa mga tao nga naabtan ni San Pablo iyang gikurihian. Ano man gi-introduce niya ang atong practice nga Kristyanismo. So mga Dios-Dios gani pagans na ulay labot Jewish ulay labot Christian. Dias Biblia. Kinsa pa man. Buhat 19:24. Mga babae gisgutan sa Exodo kapitulo 20. Ang babae diha nga inang simbas karaan panahon abtan pa ni San Pablo mao si Diana. Kini si Diana mo ni siya gibutang dito sa templo sa mga pagano. Unya dunay maayo kayo diha nga mo buhat og plata pa man sa may papel sila nga kwarta. Aron adto ang mga tawo makuha atong tigbuhat og plata nga kwarta ihalad nila sa Dios nga si Diana. Asa na basa? Na sa buhat 19:24. Nabanas Katoliko si Diana. Wala. So klarohon na to ning mga Dios-Dios nga gisgutan ring mga larawan. Kung mo na kung gusto kitang magtuon. Okay. Diri na ta sa pagpaklaro sa mga santos. Kay lahi ang Dios-Dios mo na gidili. Ang santos mo ay gipabuhat. Dito sa Exodo, human badlungas Ginoo nga di sila pwede magbaton og larawan sa mga Dios-Dios. Doon ay gipuli. Sa may gipuli, larawan sa anghel. Kinsa may nagsugo kana pulihan. O kinsa may nagsugo nga kanang larawan na gyud may buhaton. Ang Dios pod. Sa ato pa nga ang Dios mismo nga nagdili sa pagbuhat og mga Dios-Dios. Mao po'y nagbuot nga pulihan siya og larawan sa santos. Asa man mabasa nasa Exodo kapitulo 25 bersikulo 19 ngadto 20. So karon, unsa mang larawan nga santos gibutang og nganong gitawag mag santos? Una, tungod kay mo na ni gitugot sa Dios. Pag dili itugot sa Dios, mo na ang ila sa mga Dios-Dios. Pero ang itugot sa Dios, mo na nang santos. Unsa may giingon sa Dios pagkulit Moises og duha ka larawan sa anghel. Ipatong sa kahon sa kasabutan. Ang kanang kahon, kahoy gyapon na. Unya ilang gidendayanan og bulawan. Then kanang anghel nga ipakulit sa Ginoo, bulawan sa nang gisalsal atubang sa kuan, magatubang ilang naong ang pako nila mag-abot. Ano bang Ark of Covenant? I-search na ninyo. Ang nganong nigawas ng Ark of Covenant kay sugo sa Dios ngadto kang Moises nga sila magbuhat ana puli sa mga Dios-Dios. Unsa may ingon sa Ginoo? Kay diha ko makikita sa akong katawhan. Sa ato pa ang rason di ay nganong nagsugo ang Dios nga magbuhat ta og larawan sa santos. Kahimanan din siyang pagpakikinagbo sa mga Israelita kaniadto. Nganong dili man nato hisgutan? Mga magwawali nganong dili man to ipasabot. Nanaman na sa Biblia. Nganong ato man ang laktawan, dili man to i-explain og maayo. Nakadungog ba mo gi-explain nag maayo sa itong mga kaigsuonan sa ubang pundok? Wala. Mo na pangutana ngano? Oh. Karon, unsa may hinungdan nga kitang Kristiyanos kinarbay sila pangutana. Si Moises ra may gisugo ana. Unya, wa man na sugoa ngari sa Kristyanismo na. Nga igsuon nasa Biblia, Hebreo 9:5. Ang mga Hebrehanon ba, ilan na ang gipadayon ang mga buluhaton. Nagisgutan gyud na sa Hebreo 9:5 katong giisgutan sa Exodo kapitulo 20. Nya man ni timan ato. Nga sa Biblia, nabahin ni siya sa Old ug New Testament. Unsa gani ang pagtulun-an sa daang tugon nga wala pa huno nga magpadayon gina siya sa bagong tugon. Pero ang mopadayon ana ang katawhan sa Dios. Kay sila may tag-iya sa sugo, sila may mutuman. Ang pangutana karon, kani mga Kristiyanos, labi na kani mga Hebrehanon nga Kristiyanos, katawhan man ni sa Dios. Ipadayon ba nila katong gisgutan dito sa Exodo kapitulo 25 ang tubag? Yes. Asa mabasa? Hebreo 9:5. Klaro na. So nagpadayon. Ano man, Diyos man na, dili santos naglarawan sa mga butang sa langit. Santos. Unya, bisan sa daang tugon, human ibawal ang larawan sa mga Dios-Dios. Ang Ginoo nagpahimo og templo. Templo simbahan kay bawom tanan-tanan. Dako na nga simbahan halos tanang nasod ana magtigom aron mosimba sa Dios.
unsa bay hitsura niya ng templo. Imo gyud makita dito ang larawan sa kirubin og sa mga gipasalsal sa Ginoo nga mga balaan nga mga larawan nga naisgutan sa Exodo Kapitulo 25. Ibutang sa kilid gisalsal. Sa tupa naa kanunay ang presensya sa larawan sa mga santos. Kasar na isugo. Basa na sa 2 Kronikas Kapitulo 3, versikulo 7 ngadto sa 10. So kaning Kronikas, mga taga Kronikas na ni sila, di na ni sila katong panahon pa sa Exodo. Lahi na ni nga nasod. Pero nagpadayon atong inang panahon sa Exodo pamoy templo. Pero kani templo na nakatukod na og templo ang mga Israelita sa tupa. Lambo na sila kaayo. Okay? Unya kung imong tan-awon, gawas nga dunay larawan sa kirubin, o man nagsugo sa Ginoo sa Exodo 25. Gibutangan pag larawan sa tawo, larawan sa leon, og larawan sa palmira. Nga giunsa man nila, gikulit nila gikan sa salog paingon sa pultahan hangtod sa atop. Wala na mabasa nimo nga nagsugo pa ang Ginoo ana. Pero sulod sa templo ilang gihimo nga kana bang kinulit palibot kay di pa man pintal sa unta sa una. Kuliton pa man na. Naglambo man ang paghimo og mga picture. Karon ang picture karon pwede naman og kamera ra picturean. Di ba? Sa una kuliton gyud na. Mabasa nato na sa Ezekiel 41:18-19. Karon sa may atong gustong ipaklaro nga diha sa Biblia ang gidili Dios apan ang ipabuhat sa Dios nga santos. Sa pagbuhat og larawan sa Dios, nagbuhat ba mo ang mga protestante? Wala no. Sa to pa kamo og kami parehas ang sa may magbuhat. Pero sa pag-ingon sa Dios kung magbuhat og larawan sa santos, nagbuhat man mi. Nganong wala man mo mabuhat. Alahi na lang ang istorya. Busa sa inyong pagsaway sa Katoliko, susiha o sa inyo daan kini atong gisgutan karon aron makasabot mo sa unsay gitudlo. Karon diritas pagsimba, tinuod ba nga gisimba sa Katoliko ang mga santos, ang tubag wala. Tungod kay ang official teaching namo nag-ingon nga ang mga santos angayan siya nga tahuron dili sa iyang pagkakahoy mismo kundi sa iyang gilarawanan. Ano ang official teaching? Nga ako lang i-explicar. Panalitan, na kay litrato, picture. Pag kuman gihatag nimo sa imong asawa or sa imong uyab, kanay imong asawa mosugot kana siya nga ilabay ng picture nga imong gihatag sa iya. Or balihon ng istorya ang akong asawa gihatagan kog picture. Kanang picture sa akong asawa among amungan na di ka kumusuko. Kung dili lang daot atong panahon na masuko ta naman. Doon na siya bugkos nga relasyon nga nakapahipi sa maong picture kay asawa ug bana mo. Una nga angan na siyang ampingan. Dili na pwede igayagan bisag picture na. Karon kinsa may gihatag og importansya paitan akong asawa ni hatag og picture. Kinsa may naghatag og importansya asa may gihatag og importansya nako ang akong asawa ang picture niya. Siyempre bisag kamo makatubag mo nga ang asawa gyud mitagaan og kanang dako og pagtagad nagarepresentahan lamang sa picture tawa inana ra na ka simple nga logic dili lisod sabton kon kita walay mga kanang gitawag toxic ba sa sayop nga pagpanudlo unas tong nahuna busa ikaw karon asa man ka gusto nga magpakisayod or magtuon sa toxic na pagtulunan or diri sa pure na pagtulunan nga magitudlo sa Katoliko. Salamat.